Nakaskorog dako ang bag-o lang na umol nga Interagency Interdiction Task Force nga gilangkuban sa daghang ahensya sa gobyerno. Human nga usa ka South African national ang nasikop sa mga otoridad didto sa may Mactan Cebu International Airport kun MCIA nga misuway og palusot sa kapin 17 kilos nga gituhang shabu Miyerkules sa gabii. Gibanabana nga mobalor kini og 120 milyones pesos ang maong illegal nga drogas. Ang dinakpan giila nga si Pietro Alicchio, 58 anyos. Nakuha ang kinilo nga illegal nga drogas gikan ni Alicchio nga gisulod sa iyang dalang tulo ka maleta. Usa ka kinain nga ero nga si Bulik ang nakasimot sa kontrabando human maditik kini sa X-ray nga dala ni Alicchio dihang miabot kini sa tugpahanan sa may Mactan. Matod sa tigpamaba sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA 7 nga si Leah Alcantara nga nakadawat ang ilang buhatan og taho gikan sa ilang mga foreign counterparts sa ubang nasod. Kalabot ni Alicchio nga posibleng adunay dalang kontrabando. Hinungdan nga ila kining giatngan sa tugpahanan. Pag-abot ni ini sa tugpahanan, gipasimhot og K9 unit ang bagahe ni Alicchio. Human usab kini gidetect sa X-ray og positibong milingkod ang iro nga nagpasabot nga adunay kontrabando ang dalang malita ni Alicchio. Laing nakapaduda sa mga otoridad sa suspek. Mo ang gibug-aton sa malita nga dala niini bisan pa man og gihabwa ana ang tanang sanina. Si Alicchio giingong gikan sa Johannesburg, South Africa og mihapit sa Doha, Qatar sa wa pa molahos dinhi sa Sugbo. Giingong hangtod paunta siya sa Pebrero 8 nga moistar dinhi sa Sugbo og adunay reservation sa usa sa mga hotel sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang naka-trigger pod nga gi-open na gyud ang luggage was because gihabwa na ang sanina, empty na gyud unta ang baggage but bugat daw gihapon ang suitcase. So gipaagig balik sa X-ray dito nakita nga naadyoy mo ra gi-conceal. So giablihan na nila. Actually naglisod og abli no ang atoang BOC personnel kay maayo gid kuno kaayo pagkahimo ang compartment sir nga gi-screw pa kuno nya murag gilanay ang kilid nga at first glance mo tan-aw ka murag part gid siya sa compartment di ba kana murag kanang basta-basta lang kanang pulido gyud kuno kaayo pagkahimo dito ang katong briefcase pod gilaslas ang kilid dito na discover nga naay gi-conceal gyud sa duha ka suitcases ug isa ka briefcase. Ang bag-ong milingkod nga direktor sa PDEA 7 nga si Jigger Montaliana may butyag nga sa pakaron nagpadayon ng ilang pakisusi sa posibleng local contact ni Alicchio nga mo'y posibleng hagbungan sa mong gidaghanon sa illegal nga drogas. Gihulagway usab niya kini nga usa ka drug mule o courier diin tagaan kini og salapi alang lang sa paghatod sa maong mga kontrabando. Dugang ni Montaliano nga ang pagkasikop ni Alicchio dakog epekto sa supply sa illegal nga drogas sa rehiyon og sa Kabisayan. Usa ka South African drug cartel ang giyong nagpaluyo sa biyahe ni Alicchio. Diin sila na usab ang mohatag niini og mga instruksyon kinsa ang posibleng hagbungan o kitaon sa higayon nga maabot na kini dinhi sa Sugbo. Gingong modus na gyud sa maong kartel ang paggamit og mga courier og mule sa ilang pagpalusot o ginadling drogas sa ubang kanasuran. Interagency effort talaga siya kasi we envision na magkaroon tayo ng talaga interdiction task force from all sectors involved, all agencies involved na nagpapatupad ng border security. Dato kay supply sir, like doon na by possible syndicate nga mudawat ni ini diri sa tuwa. Ay Okay. That's part of our backtracking investigation. Hindi pa to tapos kasi this is the This is the first part pa lang nung ating interdiction operation. So magano pa to siya, magtuloy-tuloy pa doon sa supposedly recipient niya. I cannot discuss the details kung paano nila i-receive kasi medyo complicated din yung nila. Yung security measures nila para hindi sila ma-detect and hindi masunog yung magtatanggap. Biruin mo 4 layers bago darating doon sa intended na tawag nito na recipient dire. So as to the distribution. Ang mag-control kasi ng kung sinong tatawag yung doon sa naiwan sa Johannesburg Initially, yan lang masasabi ko sa inyo. Sila yung magko-call the shots kung sino yung pupunta. So walang alam itong si parang courier lang siya. The role niya is yun lang. Ikaw lang magbitbit and then matagal na. Ang Interagency Interdiction Task Force gilangkuban sa PDEA 7, Police Regional Office PRO 7, Probinsya sa Sugbo ug uban pang ahensya sa gobyerno. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.